Sayang mga doon gamay na lang ang dahon. Hindi mauna nga ito ang i-save. Kabasik makarecover pa. Ato na siya balikan sunod si Mana. Kung unsay dagoy na ani niya. Kay kini pila na rin may kahans. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 hands siya pero gagmay oh. Kita na to nga kuyos. Wala nga tanaw na to ni sunod si Mana kung unsay dagoy niya nga